Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ko anak, dili na lang gud unta tamo dayon kay maikog na ta. Mas maikog tamag kung di ta mo dayon. Usa pa, nagpaabot na sila nato. Nangandam sila. Ay maayo man gud untang ipahuway una inig abot nato. Ma, pwede rin ka pahuway dito. Pero ambot lang ka kon. Magkaunaw na ka magpahuway kon. Magkakita ka silang lugar. Tanawa niya. Daghan ba itong giandam, uy, mura man tayo nag-pista. Ay, gamay ra sa di kong para fiesta ping, oy. Mura lang ni pang birthday. Mo tumakay na imong giluto nga nilat ang manok bisaya. Gidaganan man akong tangad og luy, Usa man lang kanang gitakpan og kanang daan sa lamisa ba kanang kitabunan. Ang biko nga Dani Lida. Iyag yung mama nagluto, anak ping. Si Lulong nagdama sa katong budbod. Oo, naa ng basketa ay. Si Kwati likuwang na. Magsikwati ra ko unya. Dali ra man na ba? Kumusta naman tong sinugbang isda ninyong lulong? Human na? Gipatiwas na ko nilang lida. Gitagaan lang sa nako gigayon ang duha. Uy, wa pa man tay butong ping. Yan na lang kung maabot sila. Pila raw na pagkatkat ang lubi. Naram na stukaran. Mas maayo man untag naan na daan. Ay, di pa lang yan noon sila madayon. O, unsa? Dili sila madayon. Nakapangandam na tao niya, dili sila madayon. Pananglit lang ba? Pananglit. Wow, mangyuta makasiguro sa panahon. Luto na. Palihukos bandihado Kams. Camps? Kams. Kamay. Manay akong tawag nimo. Kamay kay tamis. Kamay, good? Oh, bukol ng good ng be, darling, sweetie pie. Good sa pana diha. Palahi sa ta, kamay. Kams for short. Okay, Sab. Sige. Camps. Okay, Kams. Kams. Palihukos bandihado nga gisudlan sa sinugba be. Umuta gid eh. Gigutom na ng kuda. Niyarang badihado, Camps. Okay na. Ready ng tanan, Kams. Ang mga bisita na lang ang kuwang. Inig-abot nila ni Father og ni Madam Anghela. Diretso ng kaon. Camps. Oh. Gikulbaan man ko, eh. Yun naman. Basta, gikulbaan kit ko sa pag-abot nilang father og siyang mama. Ngano di, Kams, ha? Naigit-chika si nang milagring ni mo? Kuan. Unsa man? Di ko nagkanahan mo ani si Madam Anghela. Ha? Nagkaistorya sa las telepono ni nang milagring. Gibalarating nga nang milagring ang istorya. Siya, di ganahan mo anhi si Madam. Di lagi. Nihangyo si Madam nga di lang ipadayon ang pundok-pundok karon kay lainan siya. Pero wa mo sugod sinang milagring kay maikog man siya ni Father. Ba? Uy. Hello! Hi, Father! Ma'am! Kuya Pepeng! Naan na sila, Kuya! Nabot na sila si Father! Kuya! Ay, lingkod mo. Lingkod. Alam ko kayo pagtagad doy. Si nang milagring. Tuwa pa'y, kuan, gihaon nga sudan. Unsa man pala, anay tas gawas mga on o dito lasod?
Ang dinhila sa gawas no eh. Mas hayahay din eh. Di ba, ma? Oo. Mas maayo din he. Biyan taon na mo, pader, ha? Tabangan ako sa milagring aron madali to. Mutabang lang sab ko no eh. Uy, biyais mama ni mo. Kamera may bahala, pader. Kameraman. Ati mana lalas mama ni mo dia? Kahumot sa sinugbang isda. O sa'yo mo ikasulti, ma? Presko kay hangin, oh. Basta probinsya, presko magid ang hangin. Usay tanaw ni mo sa palibot. Oh, tanawa ang mga tanom. Ay, doon naman sa kuan ang mga tanumas ato. Wala ka makabantay. Oo, pero ang ako ipasabot ba? Di ba, maom nang imong ganahan? O sa ka gamayng bahay sa bukid nga gipalibutan sa mga tanom ug mga kahoy. Hi, Father. Hi, Madam. Ay, timo-timo na mo ini, oh. Pili lang mo. Kini ba prutas inyong unahon o kining biko o palitaw? Pili lang mo, ha? Ako lang ang ipahimutang daan ng sinugbang isda, pader, ha? Hi, madam. O sa may trabaho uno diha, mutabang unta ko. Wala, pader, oy. Okay na gud tanan. Ang pagpahiluna lang ang kuwang. Ako rin din. Dala. Dalang manok, bisaya nga pinahapa. Di asa ng utan, Bisaya. Pili lang sa inyo. Ay, hello, Padre. Hello, Madam. Daghana ba na inyong giandam? Mahurot ka rin nato? Ay, mahurot ni na to, pader. Ato ginihut dun. Mahurot yun ni kay tanawa, oh. Ang tagbay na niguro man og kaon. Ma, Ay, sorry. Ay. Sorry. Ay, okay ra na, oy. Wa na lang gud na naniglain si mama ni mo ni Piping. Close man na sila, Padre. Ay, sige na bayag balik-balik si Piping sa inyo. noon. O, pasensya rin ginong mama, ha? Ingani ko siya basta suod na niya. Ingani sa rin siya mangumidya. Sige, parahayong tagaon. Oh, Lida, Lulong. Murag nagtimi-timi mo gud mo. Dahil ka pagkaon, no? Kamuro ba naghikay ini? Busugan ako eh. Salamat kay sa Ginoo. Og salamat sa dinyo ni Pipeng ng Milagring. Og ninyo sad Lulong ug Lida. Way sa pa yan, Father. Napay daghang pagkaon, ha? Hangtod gabi na ni. Lahos na tas panihapon ini. Uy, dili na. Sobra na sab kun hangtod pa ni hapon an higihapon mi. Pwede naman gud ma. Mato na ko sa simbahan. Ibilin ti ka din eh. Unya, balik ko na ti ka. Uy, unsa? Uy, di ko. Ma, Okay ramang good, Madam. May na lang ba magkahimamatag maayo? Di ba, Ping? Papapasensya na ha, pero maikog na kaayo ko ninyo. Wa na hinuon mo'y mabuhat nga lain tungod kay ni Ami din. Ay, huway kaso, uy. Kay kining adlawa, amo na ning gigahin ninyo ni Padre. Di ba, Ping? Uy, espesyal yun nga lawa para ninyo. Bitaw, madam, bitaw. Kami gani, nananghid naman mi sa amo nga whole day mi dinhi. Di ba, Kams? Yes, Gams. Maugyod. nagkadungog ka, ma. Wa kay angay ikaikog nila. Lahi na kay ang mga tao din sa probinsya, ma. Kaysa mga tao sa syudad. Dili sa pag-unsa, no? Pero dito mo sa ato sa syudad, ang mga tao dito pulos nagdali. Mao nga di pwede madugay. Pero dinhi, bisan usa ka adlaw ka dinhi sa ila, pwede ra. At timanon ka nila, abi-abihon ka. So, balik ko na lang ko si mama, ha? Mo dali kita una ko sa kumbento. Pero Sige, Padre. Si Piping ray bahala ni mama nimo.
Kami rin bahala niya. Lugawa ini Kams, no? Ha? Unsi Kams? Kamay ba? Nalimot mo dahil kas atong tawganay nga kamay? Pwede asukar na lang? Kamay lang, good. Parang napatik sa akong alimpatakan. Okay. Balikan na po sila ba? Murag, murag gilantan ko ganina hada. Ah, ganina ra? Ako gani, ang tud karon gakurog pa ko. Aha? Nga naman, Kams. Lo, uy. Ma-distract mo gid ko scams, uy. Aw, bati gid eh. Bati mo lang. Unsa na lang day atong tawganay? Sweet na lang? Han? Love? O Ling? Brad ug sis na lang gud, uy. What? May tagmahuman ning adlaw, uy. Aron mawa nang akong kulpa. Ay, maapil mo sa taga-stress nila. Hala! Nga naman!